Mabungahong kabuntagon sa natong tanan. Kumusta mga igsoon? Ako kanunay nagaampo nga kamong tanan diha mga viewers nato. Kanunay naa sa maayong kahimtang, maayong panglawas, puno sa grasya sa Ginoo o labaw sa tanan duol sa Ginoo. Okay? Hallelujah. So, salamat sa Ginoo sa laing higayon. Kunya sa dili pa ta magpadayon kay balo na mo no, i-share na nato. Ining kabuntagon ato dayon ipakatag ang pulong sa Ginoo. Ako sa ning i-share diri igsoon. So thank you sa mga nag-atang diyan no. Mayo Jess, thank you so much for typing at highlights. So pwede na mo mag-type igsoon. At followers, at highlights, at everyone. Or you can mention your friends and loved ones in the comment section para makabantay sila. Okay? Ako sang i-share. Shout out from Bohol, Brother Abante, Brother Ronaldo Centellas. Thank you, Brad. Salamat kayo. Shout out diya. Ang buntag. Again, mabungahong kabuntagon. Mga Brad, nako diha, long live kanunay Brad, uban sa grasya sa Ginoo, long live in Christ, okay? So, salamat sa labawng makagagahom no, sa iyahang ihatag nga laing oportunidad nga maka-live na punta ron igsoon, maka-hisgot na punta sa pulong sa Ginoo. Ako naman yung gibalik-balik ninyo nga dili tanan karong taknaan na higayon, na panahon, na chance nga mamati sa pulong sa Ginoo. Na chance nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, mamalandong siyang kaayo, but praise God, glory be to God nga gitagaan tag higayon sa Ginoo this morning. And anyway, before I proceed, ako na yung pasalamatan ato ang mga subscriber diha nga bisag wala mo na ko ingnahing subscribe good mo. Thank you so much sa ato mga subscribers, mga followers, mga viewers, and napod tayong mga nag-send og stars. Thank you kayo. Kabalo na mawala dyan kumangayo, ana. Okay? Uy, na si Brad Spritz Lapos. Brad, ikaw ba ni Brad katong long live kayo? Maulagi ni Brother Spritz Lapot from Cebu. Okay? Former JS ani siya kung Brad ni long live kayo nino. Nani siya ay litsunan. Nga Mias Litson. Sakto ba ko Brad? Okay. Long live Brad. Maing buntag. Akong gi-shout maulagi yo. Good morning, Brad. Okay. Akong gi-shout out karon ng mga inmates tanang mga piniriso sa lain-laing mga prisuhan, BJMPs, Toledo City Jail, Talisay City Jail, Cebu City Jail. Shout out Brad Aris diha out there. God bless. Og sa mga brad na kung nasa sulod sa selda abanti ta mga brad samtang nay gininhawa na pay kinabuhi na pay tay paglaom. Shout out na ko ang Cebu City Jail Christian Fellowship. Bahay ni Kuya. Ako sang gi-shout out ang
kanipaan po talisay kung mga brade nga gikan sa prisuhan nga nangalagad na ron sa Ginoo, mga former drug dependent, drug addict o ron sa mga banggiitang mga kriminal, pero karon nangalagad na sa Ginoo, murag ako ba nagwali na himaya sa Ginoo. Abante ta brad, okay? Ato nang sayaw-sayawan ang mga unos. Correct brother Mias Litson. Okay, asa location ano brad? Again, akong gi-shout out akong brad nga si Brother Fritz Lapot. Nga nasa siya negosyo nga gitawag og litsonan nga Mias Litson. Okay? So pwede mo mulaag diha igsoon, brad na ko na. Okay, di mo ilaro na. Long live kay na. Shout out Sister Mary from Australia. Unsay oras diha, sister? Okay? So kay perminti jud ka na magtanaw ba mahapon, magabi, makuan no? Naa man ka perminti. Okay? Shout out igsoong Tris Malditas, Sister Tris Malditas, okay? From Alabaha, Saudi Arabia. And this time, watching from Japan, John Michael Bayadug. Pa-shout out day ko ni, pa-shout out day ko ni Real J. So, si Brad. Real J Tausa, Brad, amping diya sa Japan. Okay, nasa Japan si Brother. Sa to? Real J Tausa. Okay? Sa Taumo ba ni si Brad? Chapter Bunbo, Aluginsan, Cebu. Mias Lechon is located at Lotac City of Naga, Cebu. Okay? Mao ni ang lechonan sa akong brad, mga igsoon sa akong mga viewers din taga Naga, daraw gusto mo mulaag, hilig mo ngani na mga party, birthday, unsa man diha. Pwede nyo bisitaon akong brad nga long live kayo. Mias Lechon located at Lotac City of Naga. Brad, thank you. Salamat sa response. God bless. Hello, Pastor. Good morning. God bless you. Naminaw ko, Pastor, from Jessamy, Bicora. Right? Daghan na kay tag. Pasensya na mo, no? Nga dili na ko makitaan yung unyang, ang ubang mga kuan ba? Yung mga comments bitaw kay daghan kayo. Okay? So, this time na natay no ibintay 3 viewers. Okay? Again, akong gi-shoutout manano mga pineriso, mga inmates. Pastor, pwede ko request og song nga Steady My Heart. Ako man ang paborito sa una, igsoon by Kari Job. Akong gi-background is mga mingaw kay kuan ba? Bisaya sad kay kuan kayo. So wala pa ko kuan na igsoon, ka-download ta. I-try na to na. Anyway, akong gi-shoutout karon ang tanang mga jail officer sa lain-lain nga mga prisuhan, mga BJMPs. Salamat sa inyong higayon. Unya ako sang gi-shout out ang tanang mga higala na to, igsoon na to nga nasa military Philippine Army nga magtan-aw sa nato kanunay. Okay? Niya tong gi-shout out sad ang naday mo sa pagampo mga sir, salute. Of course, dili gyud na pwede na ko malimtan ang ako ang mga higala, amigo, mga kapulisan. Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City sa Barracks. Ug akong shout out akong mga higala, akong mga amigo nga kapulisan diri sa Clarin Police Station. Nakalabay ko nyo ganina, nagkuan mo. Nag-flag racing sila ganina, nilabay ko. And then, shout out among hepe diri si Police Captain Sir Eliasar Milumida. O tanang mga kauban, mga higala na ko, mga dool sa dughan nga mga kapulisan. Nga kanunay, kunaa sa diri sa station na mo. Okay? And shout out na ko among amigo sa akong amigo nga hepe sa Kandihay Police Station. Tanang mga kapulisan diha, Kandihay Police Station. Akong amigo nga hepe na dool sa akong dugan, Brad Chip. Akong Brad sa SEA, Skiptron in Arms, Police Captain Albert Sator. Sige kog pangandoy Brad nga mulaag diha, puhon. Layo-layo gyud na imuhang bag-o nga pwesto diha, pero gusto ko mulaag diha kay gusto ko muwali sa mga piniriso. Okay? So again, shout out din ako ang tanang mga OFW sa lain-laing mga nasod, lain-laing nga countries right now around the world, especially kanang mga seaman, no? We understand your sacrifice nga dili basta-basta, dili lalim, pero salot sa inyong sakripisyo. Okay? Ug akong balikon ako ang panagsubo dahil sa pamilya sa ning apil day ko ning duyog ko sa kasubanan sa pamilya ato ang na kalas bitaw Brad nako nga from SEA, Skipton in Arms nga katong gubat diri ba nay tabong engkwentro diri sa muang probinsya sa Bohol. So usa sa another fallen hero,
police officer nga nakalas gyud no. So saon taman nga gitugot man sa Ginoo, wala pud tay mahimo niya. Mao na giingon ako nga usahay ang mga plano sa Ginoo dili na to masabtan. Pero ang Ginoo atong kiman-an nga perpekto gid siya no. So mao na niya ning nagplano ko mo bisita, nagchat na ko sa akong classmate nga iyahang sister nga criminologist pod, board passer og ako ang classmate during my criminology days. Na sila sa kuan ron sa Kalapi man siguro na. Asa na nga Kalapi? Basta somewhere in Kalapi, Bohol. Okay? So, nagplano ko today nga mo bisita dito. Okay? Mayong buntag, Pastor from Norimi, Ilaw, Ganolon. Okay? Brother Ran Borses Lopez. Salamat kay Brad, no? Kabantay ko ba? Supportive kay kanato sa atong page para sa kay mayaan sa Ginoo. Okay? Salamat, Brad. God bless you more, Brother Ran Borses Lopez. Okay? And Sister Yang, at Auntie Yang Plantinos watching this time from, she's watching this time from Hong Kong. Okay. Good morning, Pastor. Naminaw ko while ka-school. Hala. Bagti ka, nag-eskwela. Okay. Nag-headset ka, Brad? God bless, God bless. Panalanginan ka sa Ginoo, tagbuon panginahanglan sa Ginoo, ni mo, Brad, sa imong pag-eskwela. Mga tanan. Financial, tanan. And asa man siya gihaya ron, Brad, sa kuan, Brad, sa Kalapi, diri sa Liboron man siguro. Yes, Liboron, Kalapi na siya. So nagplano ko nga moadto niya. Nangananghid na ko sa kong asawa kay di ba no, di sa lalim ang sa pamilya. Imagine ingingnan ka nga mo balik ra kuha unya, pagbalik nasud na sa lungon. Di lalim, di ko ka-relate pero sakit siya. Bata pa kayo. Pero mao lagi na. Basta ang Diyos maayo. God is good all the time. Okay? So, let's pray before we proceed. Let's pray atong i-welcome presence ni Lord before we proceed. Kay ingon sila ang Bohol daw kaning lugar na mo diri sa mo ang area mag-blackout unya mao nang nag-live jud ko kay bas hindi ko ka-live unya. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning. As what I have said, Lord God, not all people this time, Lord God, have or had the opportunity to meditate your word, to listen to your word. But Lord, thank you so much. Ngayon mo magitagaag another opportunity, laing higayon, bulawanon nga oportunidad, ngayon mong gihatag ka na mo, Ginoo, nga mamalandong mi sa imong pulong. Lord, I pray, before we proceed, limpiuhi mong kasing-kasing. Hinlui mi, himoming takos, himoming angayan. Nasayod mi nga balaan kayo imong pulong. As your word says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So Lord, himo aming takos, himo aming angayan, nasayod ka nga dili mi perpekto. So limpyuhi mi aron maanda mi sa imong balaang pulong. Tagai mi panudlanan karon nga angayan takos nga bubuan sa imong espirituhanong panalangin, Ginoo. And then Lord, as we proceed this time, Lord God, this morning, I pray, Lord God, tagai mi teachable heart, kasing-kasing nga willing magpakorek, willing magpatambag, mudawat og koreksyonan, mapainubsanon, madinawaton og labaw tanan, willing musunod sa imong pulong. Dili lang magsigig amen, pero gipalabay ra day sa pikas dunggan. But Lord, I pray, I declare it in Jesus' mighty name. Tagai mi og kasing-kasing nga masinugtanon sa imong pulong, doers of your word. And Lord God, I pray this time heavenly wisdom, kaalam nga langit nun, og kalinaw sa mong unahuna, Ginoo, og kasing-kasing nga makakonsentrate yun mi sa pagpamati nga walay laing mga sentro ug ma-focus ikaw lamang. And Lord God, this time I cancel, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. And I pray, Lord God, nga imong i-bless panalanginan tanang viewers karon. Kutob sa maabtan ani nga mensahe, Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita, Ginoo, makapaminaw ani tanang tao nga makadungog nini, Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong lihok, imong hikap, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers right now in Jesus' name. And Lord God, again, ikaw lamang ang mong ipataas. We adore you, we honor you, we glorify your holy name this time. Walay relihiyon nga maisa, walay tao, walay pastor, walay simbahan, walay sekta. Ikaw lamang. It's all about Jesus Christ. So Lord God, again, panalangini ang tanang namati karon. Nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is your moment, this is your time, and this is our prayer. In Jesus' name, Amen. So this time, nanatay 143, 44 viewers. Okay, Brother JR Wagas II is watching this time. Thank you for typing at highlight. Salamat kaayo.
So, Brother Jerry Lin, sakto ba ko? M. Langi. Thank you, Lord. Naman ko yung mga kailang nga langi. I love you, Lord, sa kanunay from Brother J. Junel Abinedo. Okay. So, abanti ta mga igsoon. Our topic for this morning is about the cross. Okay? Okay, kasagaran mga nangalagad sa actually mauni akong topic, akong message gahapon sa panimbahon. Okay? So, I believe nga kamo tanan diha mga viewers nangalagad kita sa Ginoo. Now, I have a question. What is our main goal, or what is the main purpose, or our main purpose why we serve the Lord? Okay? Most of us moingon nga nangalagad ko sa Ginoo, ang among goal pastor way lain. Brad, ang among goal nga nung nangalagad ko sa Ginoo ning simba mi mo ampo mi. Nganuman kay gusto mi moadtog langit. Okay? Mao gani kasagaran, gusto mo adtog langit, gusto ta mo adto sa kalipay nga walay katapusan, pero usahay atong malimtan nga before ta mo adtog langit, moagi tag mga sakit, dagko ug lisod nga hagit. Okay? Timan ini. Before ta mo adtog langit, na gitawag og dagkong hagit, sakit kaayo, lisod nga sitwasyon. Amen. Di ta mo diretso, mo na ilang gingon nga no pain, no gain. Kung walay kasakit, walay samad, walay mga pag-antos, dili ta masantos. Amen? So mao ni akong message gapon, pero akong punan unya akong basta depende kung say revelation sa Holy Spirit. Okay? So anyway, again, sa dili pa ta magpadayon, I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. Why, Pastor? Why, Brad? Kabalo ba mo igsoon nga kaning page igsoon himaya sa Ginoo. Daghan na kay mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Pinaagi ani no. Naay mga padong na maghikog dili lang kay usa, duha, tulo, sobra tulo nag-message nako nga maghikog na unta sila. Apan nasaag man sila ani nga page igsoon. So nakabaton sila og paglaom sa ilang sitwasyon nga wala nay paglaom. Nga na bitaw nya naay daghang nag-struggle, naglibog, no? Wala na pag-asa. Pero sa diyang nakaabot ani nga page, gihikap sila sa Ginoo. Na-comfort sila, nakabaton sila kalinaw, taliwala sa kagubot. That is why, before we start sa ito ang topic, karon, mao ni siya. I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, and I want to encourage everyone to type at followers, at highlights, and at everyone. Inday, Sister Michelle, Jamil, Renopal, Almunicar, brownout diri pas loading kayo. Kamoy una diha. But ang among brownout diri sister karong kuan pala una daw. So di mada i-replay lang no. So again, i-mention yung friends and loved ones kay mayo ning makadungog sila ni. Labi na tong mga kabalo mo igsoon, mga igsoon nyo sa pagtuo nga nagluya sa pagpangalagat sa Ginoo or na backslide no? Para gini nila sibo kay ni igsoon. Okay? Kay mao ni atong bantayanan igsoon, we cannot go to heaven, we cannot reach heaven without the cross nga atong pas-anon. Mao ni atong kuan karon topic. Okay, so let's proceed. Abanti ta. Lahos mga higala again, mga brad nako da, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ug dili lang mga brad nako, daghan kog higala nga mga lain-lain nga fraternity. Unsa man? Daghan kog amigo sa Tau Gamma Pi, Posans, Eagles, okay, daghan mga brad na ko da, mga hippie, abogado, tanan. Sa pagid-uban nga fraternity. Gamma Pi, sa to, basta daghan, no? So, Sigma Alpha, Balirong Skiptron, shout out. Okay, from Brother Fritz Lapot, okay? Long live mo kanunay, long live ta kanunay, okay? Nindot ni nga topic, yes, nindot yun eh. Okay? So, akong basahon karon atong teksto igsoon makita sa Lucas. Actually, ang nagsulti ani si Jesus mismo, ang atong gisunod. Okay? Si Jesus Christ mismo nagsulti ni ini. Iyan ang gisulti sa mga tao o sa mga apostoles niya. Tanan sa kutob sa present atong nga time. Mao ni gi-share ni Jesus. Ug unsa na mao ni? Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. I know and I believe nakadungog na mo sa lain-laing preacher nga ning hubad ani ning interpret. So lain-lain nga preacher for me is different preachers, is different revelation usab. Depende. So mausad ni ako Okay? So akong thank you kayo Brad Jojo, Jennifer Alisaka, kadungog na kani gihapon sa simbahan Brad, pero na ako'y mga ipuno-puno ani. Okay? Nya di man kita mapulaan basta pulong sa Ginoo walay katagbawan. Malipay kita adik kita ani. Okay?
Again, Lucas Kapitulo 9, versikulo 23. Listen carefully. Ug miingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga una magdumili siya sa iyang kaugalingon, deny himself or themselves. Okay, magpasan siya sa iyang krus sa tanang adlaw. Okay, unya og magsunod siya kanako or magsunod kanako. Again, akong balikon igsoon, Lucas Kapitulo 9, versikulo 23, according to Jesus Christ nga atong gisunod. Og mingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, no, ibutang ni siya yung una-una igsoon, ibutang ning tanan sa inyong una-una, kinahanglan una magdumili siya sa iyang kaugalingon. Mao ni atong unang punto, magdumili siya sa iyang kaugalingon. Ikaduha, magpasan siya sa iyang cross, ikaduhang punto. Unya, mao na ni. Ikatulong punto, tanang adlaw, everyday. Okay? Nya mao na ni sunod, og magsunod siya or magsunod kanako. Ang Dios magapanalangin sa iyang balang pulong. Nining taknaas kabuntagon igsoon gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga si Jesus mismo ning ingon, no? Kung gusto ta mosunod niya, kung gusto ta mahimong followers gyud, no? Mao na gitawag og legit followers. Ug sa mua pa ni mga igsoon, legit nga mga membro sa Actro ba? Okay? Legit nga followers ni Jesus Christ. Kung gusto ta mahimong legit gyud, no, tinud-anay nga followers ni Jesus Christ ganing sunod jud niya nga tinuod. Tinud-anay ang Kristohanon, una magdumili ka sa imong kagalingon. Pastor, unsay magdumili? Ang kanang magdumili kay dili man ang kunon. Yes, magdumili ka. Ang kanang magdumili igsoon mao ni nalipat ang uban daghan kayo. Kay dili ka ang tinuod igsoon, kabantay mo. Ngano man nga ang first condition ni Lord is magdumili before ang cross. Kay ngano man, dili ta pwede mo pasan sa atong cross igsoon nga wala pa nato gidumilian atong kagalingon. Amen. Now, ato pa yun yung palawman og ayo mga igsoon. Kay balo na taga ang cross, mga pagsulay ni, mga kasakit, pag-antos, ang cross nimo, imong bana, imong asawa, imong utang dako kaayo, ang cross nimo, imong anak, imong mama o papa, imong silingan. Basta mao na yung mga crosses na to. But before ta mo pasan sa tong cross igsoon atong hinumduman, ang first point na tong unang punto, kinahanglan magdumili ta sa atong kagalingon. Now, unsa man ang magdumili, pastor? Magdumili igsoon kanang i-deny nato. In other words, mga igsoon, kung unsa tong naandan nga mga batasan kinaiya binuhatan, naandan na tong mga habits before nga wala nalipay ang Ginoo, naandan nga kalipay sa atong lawas, unodnong kalipay, kalibutanong kalipay, kalingawan, magdumili, it means na dili na nimo pauyunan ang imong gusto. Mao ni pagdumili. Magdumili ka sa imong kagalingon igsoon, mao ni ang kadtong mga gusto kalipay nga tawhanon, lawasnon, or unsa man mga kalibutanon nga imong hilig kaniadto, dili na nimo pauyunan ang imong gusto. Mao nay pagdumili. Kung unsay sugo sa unod igsoon nimo, di ba? Unsay sugo sa imong craving ba? Craving sa imong flesh, lust of the flesh, lust of the eye, dili nimo tumanan. Mao nay pagdumili. Supako nimo ang sugo sa unod. Amen? Or kalibutanong kalipay, supako nimo, mao nay pagdumili. Og importante na igsoon, excuse me. Why? Importante kay na. Example, ang imong naandan nga batasan is luoran ka. Ang imong naandan nga batasan nga wala pa ka sa Ginoo is reklamador ka. Di ba? Hilig ka mo complain, bagulbulan ka, init ka og ulo, wala kay self-control, wala kay pailob, mao nay naandan nimo. So mao nay kinahanglan nga magdumili ka. In other words, kung mulikoy imong pagbati sa una nga ngilad igsoon, ayaw tugti. No? Ayaw pauyuni imong pagbati. Kay naaman pud tay bunga sa Espiritu Santo nga gitawag og self-control. Ninapod tay pailob, okay? Napoy magpagkamapainog-sanon, no? Maunay dapat mga igsoon makita sa atong kinabuhi. So kung panahon nga naay challenge sa atong kinabuhi igsoon, mga dagkong hagit or ibutan ta lang og naay biklon ka ba, no? Suguon kasi mong pagbati nga masuko ka, maglagot ka kay tao ra man ta. Kung once ka mao na ka mo control, di nimo pauyunan ang imong negatibo nga emosyon. Bot pasabot, imong gidumilian imong kagalingon. Nagdumili ka mo na yung pagdumili. Ang naanda nimong kinaiya, batasan, binuhatan, habit, kalingawan, nga wa malipay ang Ginoo. Ang naandan nga kalipay sa lawasnon nimong, lawasnong kalipay nimo, unodnon nga kailibgon, igsoon. Once mo strike na siya, mag-crave na siya. Once di na nimo siya tumanan, di nimo pauyunan, it means nagdumili ka sa imong kagalingon. Mao na una igsoon.
Okay, maunay pagdumili. Dili nimo tumanan ang gusto sa unod sa lawas nung kalipay, kalibutanong kalipay. Once dili na nimo tumanan, dili na nimo sundon, meaning nagdumili na ka. Abi mo igsoon maunay una, importante. Why? Kay after nimo magdumili, mao ni ang proseso igsoon, dili basta-basta ang langit. Ang uban maingon, mga lagad ko sa Ginoo kay moadto kog langit. Ako ganina before gahapon before ko nag-preach sa church, ningingon ko nga. Mangutana ko ninyo mga igsoon. Unsa inyong goal, tumong? Nganong nangalagad mo sa Ginoo? Dihay dining tubag nga senior citizen nga kauban nato simbahan igsoon. Ingon siya, aron malangit pastor. Okay, good answer. Pero usahay mga igsoon, mao ni atong bantayan nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Yes, kay balo na gyud ta igsoon nga wala tay laing goal tumong aron moadto ta sa langit. Makapuyo ta dito sa giingon ni Jesus, kay si Jesus before siya ning kayab ning ingon siya sa mga apostoles nga muna ko ninyo dito. Kay tuwa dito sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Nya mag-andam ko ninyo dito, di ba? Mag-unar ako. Magkita ra ta pohon, di ba? Ug mao sa natong pangandoy ison nga usa ka adlaw moabot ta atong dapita nga labihang ninduta, labihang lamia, lunlon kalipay. Walay luha pa. Wala na tay luha. Wala na card nga maningil nato mga igsoon. Wala na linding. Wala na maningil nato araw-araw. Wala na maningil sa atong dakong utang kay to na tas langit na impas tanan. Di ba? So mao na sa igsoon. So mao ginay kasagaran una-una matug langit pero nakalimot sila igsoon nga kanang word nga langit. Dili na basta-basta na tumadto. Una, kinahanglan nga magdumili ta. Ug unsa nang magdumili, mauto akong giingon ganina. Dili nimo tumanan ang gusto sa imong unod. Dili nimo tumanan ang gusto sa imong lawas nung kalipay, kalibutanong kalipay, unsa man dia unod nung kalipay, dili na to tumanan, no? Once di na nimo siya pauyunan, maunay nagdumili ka. Praise God for that. And after that nga proseso, dili po na lalim siya kana magdumili ka. Kay labi na naka-built in nimo, naanda na nimo nga maunay, naanda na nimo ning kinaihan, naanda na nimong binuhatan. Pero kay sadyang nagdumili na ka igsoon, it means nga imo nang gidinay, dili na nimo tumanan. Ug musugo ang imong unod igsoon nga pamakak, dili nimo tumanan. Sige mauni pangabit, dili na nimo tumanan. Sige paghubog-hubog, dili na nimo tumanan igsoon, gidinay na nimo imong kagalingon. Mao na siya. After that, mao pa na ang panahon nga pasano na nimo imong cross. Atong klarohon na sige ingon dire. Ug mingon siya sa tanan, ingon si Jesus mga igsoon. Ug mingon siya sa tanan kun naay buot musunod kanako kinahanglan magdumili sa siyang kagalingon. Nya sunod man nagdumili naman ta, no? Wala naman nato tumani ang atong gusto, atong unod. Sunod, kinahanglan nga sunod magpasan siya sa iyang cross sa tanang adlaw, okay? After ta nga nagdumili igsoon, kabalo na ta mo pugong ba mo control sa atong pagbati nga bati. Wala na nato pa uyun atong gabati igsoon, wala na nato pa uyun atong gusto. Magpasan na ta sa atong cross. O kinsa man ang cross igsoon, ang imong cross diha lain-lain ta. So to all of the viewers right now, I know and I believe, lahi-lahi tag cross, lahi-lahi tag pag-antos, lahi-lahi tag higanti nga giatubang. Cross, mga igsoon, ang imong cross, mga igsoon, it could be your husband, your wife, or imong cross, imong anak baron, imong pamilya, imong cross, imong dakog utang, imong cross karon kay wa kay trabaho, imong cross karon kay imong negosyo, igsoon, dili siya, wala mi uswag bitaw, mura og nihit ang imong negosyo karon, imong cross, igsoon, or unsa ba na nga problema, anything, any problems nga imong giatubang karon, mao na imong cross. Unya ningon ang balaang kasulatan nga naagid na kinahanglan nga magpasan ta sa tong cross, walay ning sunod ni Kristo nga hayahay. Excuse me. Walay ning sunod ni Kristo igsoon nga naghanday-handay lang. Yes, naay ning sunod ni Kristo igsoon nga maybe ang uban day inyong cross financial. Yes, naay uban nga ning sunod ni Kristo nga wala sila problema sa financial, pero other side sa ilang kinabuhi napud sila problema. Na problema pud siya sa iyang bana, na problema siya sa iyang anak, na problema siya sa unsa man nga mga naay mga areas yang kinabuhi nga siya problema. Ngano man kay ang tanan nga ning sunod ni Kristo naa ginay cross gipas-an. Nya di pa gyud lalim igso no kay ang cross nga imong gipas-an tanawa magpas-an sa iyang cross sa tanang adlaw. Tanang adlaw, it means every day. Tanang adlaw naatay gipas-an, natay struggle, natay battle, natay pagsulay, natay giatubang nga hagit matag adlaw. Apan na nakanindot lang igsoon kung ato nang gidumilian ang atong kaugalingon. Di ba mamnay una, kinahanglan magdumili siya sa atong kaugalingon, no? Ato ang tanan natong mga behaviors before nga ngila dili maayo, ning dumili na ta, dili na nato pauyunan ang atong kinaiya nga dili maayo. Dili na nato pauyunan ang atong gusto igsoon. Sugo sa unod igsoon, uron sa man lawas nung kalipay, kalibutanong kinaiya, tawhanong kinaiya. Wala na nato pauyunan igsoon kay nagdumili na ta. Ang nakanindot sa diyang magpas-an ta sa tong cross, dili ta magbagulbol.
Daghan mga Kristohanon nga wala kalahutay sa papanglagad sa Ginoo. Kay wala kagwanta sa dagkong pagsulay. Ang pagsulay cross na. Usa sa rason kay wala man sila nagdumili pa sa ilang kaugalingon, no? Wala pa nila gidala-dala pa nila igsoon ang katong mga kinaiya nila nga mga reklamador bagulbulan. Manang sa dihang magpasaan siya sa iyang cross na nasa dakong utang, moingon din sa kapuya ba ni mga lagad sa Ginoo maon eh? Mao na ba ni mga lagad sa Ginoo? Karon hinon nga tinud-anay kung ning sunod sa Ginoo, dagko naman kay kog utang paita ni nasayop man siguro ko, yawa man siguro ni nga akong gisunod, paita ni nga ni muundang na lang ko sa magpangalagad sa Ginoo. Nakakita kag sayop sa imong igsoon. Cross na. Okay, imong gipasan, paita ingani din ni mga leaders, mga kapandulan, unsa man ni sila, di ba? Cross na siya, imong gipasan. Pero wa man ka nagdumili sa imong kaugalingon, mo reklamo ka. Because the truth is this, we cannot carry our own cross and at the same time, wala na to gidinay atong kaugalingon. Dili ta pwede magpasan sa atong cross nga wala pa na to gidumilian atong kaugalingon. Kay naay dakong posibilidad nga makapasan ka sa imong cross, mabugatan na gali ka. No, it means mabugatan gali ka sa imong problema igsoon. Mo reklamo ka, moingon ka, Lord, ngano man eh? Lord, natuog ka? Muha na ka. Lord, mao ba ni imong gibalos na ko nga sige man kog ampo kada adlaw, sige kog simba, wa ko sipyak, sige kog prayer meeting, Bible study. Pero Lord, ngano man eh? Once moingon kag ngano, mo reklamo ka, magbagulbol ka, usaray po pasabot na igsoon, wala pa ka nagdumili sa imong kaugalingon. Imo pang gisunod imong daang pagkatao, imong kinaiya nga kalibutanon. Okay? Kuwang pa igsoon. Kay mao ni timan igsoon, dili ka kadaog sa imong cross. Nay posibilidad nga imong ibutang imong cross kay bugat na kayo. Kay ngano man. In the first place, wala pa ka ning deny sa imong kaugalingon. Wala pa ka nagdumili, no? Napa nimo ang pagkaluoran, napa nimo imong pagbati nga pagkatapulan, napa imong pagkabagulbulan, pagka-impatience ka na bang gamay ra kay kag pailo ba nga di ka kahuwat bitaw ngano man ning ani. Yes, kuwang pa na igsoon, wa pa na nimo gidinay imong kaugalingon. And the best way to deny yourself is this. Nyara mo inom sa tubig. Siguro ang uban maingon nga, Pastor, sige lang kag ingon-ingon diag mo deny, sige lang kag ingon-ingon diag magdumili sa akong kaugalingon. Pastor, tudloi kog unsaon ako pag-deny ang akong kaugalingon. Una igsoon mao ni. The best way nga atong i-deny atong kaugalingon igsoon nga kana bitawng dili na nato pauyunan atong gusto, ang craving sa atong unod dili na nato pauyunan is to spend more time ni Lord. Mo spend ta og dako-dako nga panahon nga malandong sa pulong sa Ginoo. Mo spend ta og quality time in prayer nga dili lang nato mantinilan si Lord. Mo spend ta og time in worship, no? Maminaw ta og mga worship song, magkanta ta, mag-awit ta sa Ginoo, mag-meditate ta sa kamaayo sa Ginoo. In short, natay personal devotion ni Lord. No? Kanabang magbabad ta kanunay sa presensya sa Ginoo. Once kanunay ta magbabad sa presence ni Lord, mag-soaking ta all the time in the presence of the Lord. Every day igsoon, sa dili pa ka mo trabaho, sa dili pa ka magnegosyo, sa dili pa ka mo eskwela, or sa dili pa ka moadto sa imong bulaton kada adlaw igsoon, una sa tanan nakababad ka sa presence ni Lord. That's denying yourselves. Okay? Mao na pinaka-the best way nga imong gidinay, dili na nimo kayog imo na siyang buhaton igsoon, murag imong gipatay ang imong unodnon nga kailibgon. Imong gipatay ang buhat sa unodnon, unod. Okay? Imong gipatay ba kay once mabuhi imong espiritu, patay sa na imong unod. Pero kung gamay ra kag time sa imong spirit igsoon nga soaking ba sa presence ni Lord, no? Gamay ra kag time sa Ginoo, gamay ra kag panahon sa Ginoo, dako kag panahon sa social media, dako kag panahon sa mga butang nining kalibutan nga walay hinungdan igsoon. In other words, lig-on imong unod. Mao na hinungdan igsoon nga sa panahon nga magpasaan ka sa imong cross, mo reklamo ka. Moingon ka, Lord, ngano man eh? Mao ba ni tubag Ginoo nga sige man kog hatag nimo og halad ikapulo, ingani ba? Asa namang panalangin ani? Asa ang hustisya ni Ginoo? May pay mo undang na lang ko. Yes, mo reklamo gyud ka. Mo reklamo ka, di ka kadaog sa unos pagsulay hagit ngano man. Kay wala pa man nimo gidinay ang imong kaugalingon. Kay napa man imong mga pagbati nga bati, napa imong pagkaluoran, napa imong pagkamubuog ka ng pailob, no? Mao na igsoon nga first and foremost before we carry our own crosses igsoon. Sa dili nato pas-ano natong cross, unsa man i-deny sa nato atong kaugalingon, no? Atong patyon ang mga kailibgon igsoon, naa nato igsoon, unsa man na, no? Unsa man atong mga habit before nga wa malipay ang Ginoo. Ang atong pagkahimalikason kay basin sa diyang magpasaan sa itong cross nga bugat na kay moingon tag yawa maning kinabuhi. Di ba? Wa pa na malansang imuhang daan nga kanang pagkahimalikason nimo. I-deny sa na igsoon, no?
As what I have said, mga igsoon, the best way to deny ourselves nga atong dumilian atong kaugalingon is to spend more time in the presence of the Lord. Spend more time in prayer. Spend more time in meditating His Word. Magbasag pulong sa Ginoo, magdaig sa Ginoo. Patay ang unod ni mo na igsoon, buhi imong espiritu. Amen. Mao nay mo madinay gyud nimo imong kaugalingon ana nga time. Kay dili lalim igsoon ang cross. Dili ka pwede at the same time magpasan sa imong cross ginapa tong mga kinaiya nimo nga negatibo nga dili maayo. Pastor, normal ra man na kay tawo maksayes, normal ra bitaw. Normal ra bitaw nga makasala ta. Pero igsoon mao ni timan naay bunga sa Espiritu Santo nga gitawag og self-control. Unsa man na pagpugong sa kaugalingon. The more we spend time sa presence ni Lord, the more mo activate ang self-control, the more mo activate ang pailob, pagpaubos, di ba? Mo activate na. Ang problema, igsoon, wala tay pagpugong sa kaugalingon. Ang problema, igsoon, wala tay pagpailob, pagpaubos. Kaya nga naman, gamay kag panahon nga gigahin sa Ginoo, mantinilan ra nimong Ginoo. Mao na nga dili jud mo activate. Ang tanong, igsoon, ang kanang self-control, kanang love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and self-control, mga fruits of the Holy Spirit na. Now, kung magtanom ka, igsoon, unsaon man nga mubunga ang tanom. Okay? Kay fruits man fruits of the Holy Spirit. So aritas tanom literal. Unsaon nga ang imong gitanom mamunga? Unas tanan atimanon nimo. Atimanon bisbisan, painitan, bisbisan, tanuman, bugwalan pagyud. Atimanon nimo. And then usa ka adlaw mamunga sa ingana sa datong relasyon sa Ginoo. Kung ang imong relasyon sa Ginoo walay atiman, mantinilan ra nimo, makadungog ra kag pulong sa Ginoo og tingsimba. Okay? Dili jud ka mubunga. Kung wala kay panahon nga mo atiman sa imong relasyon sa Ginoo, ka busy ka sa imong trabaho, negosyo, or mga kuri-kuri ka, racket nimo everyday para mabuhi ka. Sige gukod og kwarta, wa gukdang tag-iya sa kwarta, wa atiman na ang relasyon nimo sa tag-iya sa kwarta. Dili jud ka mubunga. Okay? So wa kay bunga mao nang wala kay self-control, bunga man na. Wala kay pailob, wala kay pagpaubos. Okay? So dili nimo madinay imong kaugalingon ana igsoon. So mao na nga sa panahon nga magpas-an ka sa imong cross, mubo ra kag pailob, bugat na kayo. Ginoo, dugay ra kung nangalagad nimo pero akong bana palahubog kayo. Undangon na nako ni Ginoo, di ba? Undangon nimo wa kay pailob. Kay ngano man nagpas-an ka sa imong cross, imong bana, pero wala pa nimo gidinay imong kaugalingon. Dili lalim na igsoon, no? Dili ta basta-basta makapas-an sa atong cross, mga pagsulay, unsa may atong mga problema, pamilya, bana, asawa, mao nay cross na to. Dili ta pwede ana magpas-an nga wala pa ta nagdumili sa itong kaugalingon. Again, akong balikon mo, aron di mo malibog, ang pagdumili sa kaugalingon, dili na nato sundon. Ato nang gidinay, dili na nato sundon ang naanda natong kinaiya nga ngilad. Ang naanda natong batasan, naanda natong binuhatan, dili na nato tumanan. Dili na to sundon, it means nga, ato na nang gidinay, nagdumili ta na. Unsa man itong mga pangandoy nga mga kon, ato basta tanan gidinay na to, ang atong kaugalingon, kinalibutan nun. Nga, kanabitang kinaiya pagbati. Kung ato na siyang gihimo igsoon din, sultian ko kamo igsoon, even me, ako igsoon namang ko'y cross. Dili mo pasabot nga ako alagad sa Ginoo, wala na ko'y gipasan, daghan ko gipasan. Pero tungod kay akong glory to God lang, glory to God, himaya sa Ginoo, tungod kay akong gidinay akong kaugalingon. Tungod kay nakakatun ako nga unsaon pagdumili sa akong kaugalingon nga dili na ko tumanan ang akong mga kinaiya kaniadto nga init kay ulo. Akong kinaiya kaniadto nga walay pailob, walay self-control. Wala na nako pauyuni. Sa panahon nga magpas-an ko, bisan unsa kabugat sa cross, magkatawar ako. Bisan unsa kadako sa problema, maunay cross, magkatawa lang gyapon ko, maglakaw lang gyapon ko, subay sa kabubuton sa Ginoo. Sa panahon sa dakong unos, magkatawa-katawa ra ta, magsayaw-sayaw ta, taliwala sa unos, ngano man. Gidinay naman nato atong kaugalingon. No, ang atong mga kinaiya sa una nga reklamador ta, bagulbulan, nawa naman. Ato namang gilansang kauban ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo, o ang nabuhi nato nga kinaiya, mauna ang kinaiya nga makita si Kristo. So mo na hinungdan nga bisag bugat kay itong gipas-an, muragaan kayo. Mo na hinungdan igsoon nga bisag imong utang milyon na imong silingan na tinga nga malipayon ra magyapon ning tawhana. Nganom ning tawhana kay bawo ko nga dako kay nig utang kada adlaw na maningil niya card araw-araw unsa man na diha, nay turko, nay Bombay magsig paningil niya pero malipayon man nganuman kay nganuman mga igsoon gidumilian naman niya ang kaugalingon. Kamao naman siya mo katawa, kamao na siya mo sayaw-sayaw, taliwala sa mga unos mauna. So mauna nga bisag unsa kabugat sa cross mapas-an nato. Again, ako mong balikan igsoon ang cross mao ning mga hagit nga bugat kayo.
Ang cross igsoon mao ni usahay mga itugot sa Ginoo mga sitwasyon nga sakit kayo. Ang cross siguro nimo imong bana, imong asawa, imong anak, imong utang nga dako kayo apan kung naa kay Kristo igsoon. Apan kung ang imong daang pagkatao na lansang na uban ni Kristo ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Ang imong mga kinaiya sa una mga igsoon nga mga dili maayo igsoon kung imo na nang gidumilian or wala na nimo siya pauyoni igsoon bisag unsa kabugat sa mga problema pagsulay magkatawa ra ka kay nganuman ang imong priority ang imong pong gitan-aw ang ganti ang langit nga naa sa unahan kay para nimo bahala nag masakitan ko magkadagma-dagma ko iasa ra maning mga kasakit pagsulay nga akong nasinati karon kumpara sa langit nga perting ninduta perting lamia kumpara sa walay katapusang kalipay, walay katapusang kinabuhi nga akong maangkon kung makalahutay lang ko nini. Di ba unsay gingon sa Santiago? Mula ng tao nga mubarog taliwala sa pagsulay kay diha sa iyang pagdaog kung maka-overcome na siya sa mga pagsulay iyang maangkon ang ganti nga kinabuhi. Mao na igsoon. Pagsulay mao na tong cross. Og sigurado nga makalabang ta igsoon, makalahutay ta makadaog ta bisag unsa na kabugat nga cross. Kay ato namang gidumilian ang atong kaugalingon, no? Wala naman ta nagpauyon sa ato ang mga unudnon kalibutanong pagbati or tawhanon. Amen? And as what I have said a while ago, the best way to deny ourselves, the best way aron mamatay ang craving sa atong unod igsoon is to spend more more quality time in the presence of the Lord. Amen? Mao na siya isikreto. Kay nga naman, dili lalim ang langit adtuan. Amen? Ang langit dili basta-basta nga mudawat kas Ginoo, no? Mudawat kas Ginoo isip personal nimo nga manluluwas, di ba? Imo nang gikuan tanan igsoon matud pa sa balaang kasulatan Marcos 16:16 ang mutuog magpabautismo maluwas unya mga daghan kayo. Basta tanan nga mga requirements kaluwasan imo nang giapil, imo nang gi-comply igsoon tanang requirements kaluwasan nanan nimo. Nya nagtuo kag langit na kaditso. Igsoon, yes, malangit ka, maluwas ka, pero naa kay agian nga dili basta-basta. Nay gitawag og cross nga kinahanglan atong pasanon. Ug kanus ata mo pasan igsoon, matod pa sa pulong sa Ginoo, matag adlaw. In other words, every day natay pasanon, problema, naatay masinati nga mga battles apan na nakanindot lang igsoon. Kay in our every battle sa dihang ato nang gidinay ang atong kaugalingon sa matag battles igsoon nga ato ang masugatan sa dihang nangalagad ta sa Ginoo mao lang ni timan kauban nato ang Ginoo. Amen. So kung kauban nato ang Ginoo igsoon walay luna ang kapildihan. Ug na may time igsoon nga nadagma ta igsoon mobangon gyapon ta kay dili ta mo angkon dili gyud ta mo dawat nga mapildi kay daog gyud ta kay gitapos na gidaog na ang tanan sa ato ang manluluwas dito sa cross sa Kalbaryo. Mao nang dili gyud ta magpapildi. If ever madagma ta igsoon dili pa na kapildihan. Siguro ang uban din ay mga viewers na to nga siguro nadagma ka na dilinas ka kay nakasala ka o guilty kay ka dili pa na imong kapildihan kay buhi pa man ka. As long as napakay gininhawa napakay kinabuhi igsoon naay paglaom kanunay sa atong Dios nga buhi. Amen. There's hope as always. And mao ni timan igsoon taliwala sa mga bugat nga cross nga atong gipas-an karon abanti let's enjoy the journey. No? Let's enjoy igsoon subay sa sigpit lisod nga dalan. Normal ra na sigpit jud ang dalan padung sa langit dagag hagit pero iasa ra man na kung maabot na ta sa langit. Amen. Normal na siya igsoon. Bisan ako nga inyong kastorya karon igsoon ako yung mga hagit. Pero nakamao na lang kumukatawa in the midst of every storm. Katawaan ra nako nga numan tungod kay naa ako'y Ginoo. Nga kanunay dili ta niya pasagdan. Og sa mga nagpas-an di og bugat nga cross timan ini. Gipapas-an sad ka sa Ginoo na kay kaybaw si Lord nga kaya nimo. Walay cross nga itugot ni Lord nga dili nato madaog. Amen. Walay cross nga gitugot ni Lord nga dili nato madaog. Siguro imong cross karon bugat kay imong bana, imong sawa, imong anak, imong pamilya ron sa man imong utang. Gitugot na sa Ginoo kay kaybaw si Lord nga lig-on ka. Kaybaw si Lord nga naay naa sa imong sulod nga wa pa maanlis pero lig-on ka. Si Lord igsoon perpekto. Si Lord dili masayop. Wala siya masipyat nga gitugot na nga cross nga imong gipas-an karon. Ang atong Ginoo perpekto igsoon asay katuyuan. Kaybaw siya nga kusgan ka. Amen. Kay kung di pa na nimo madaog nganong itugot mo na sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga mapildi ka. Pero kay bawo si Lord nga bisan bugat na kaya na nimo, mingsalig si Lord nimo. O kay bawo si Lord nga magsalig sa kaniya. Amen. So mao na igsoon no. Mao na atong mensahe karon gipahinumduman ta this morning nga. Ang langit
ato gyud nagipangandoy kitang tanan. Walay that's the main goal. That's our main goal, main purpose why we go to church, why we serve God faithfully. No, why we pray unya ning attend tag mga bulaton sa Ginoo. Why? Because we want to go to heaven, di ba? Mao gyud atong gusto, but atong timan-an nga naay gitawag og we must deny ourselves. Kinahanglan nga magdumili ta sa atong kaugalingon. And ikaduha, kinahanglan magpasan ta sa atong cross. Naay cross. Naagi ng problema. Naay mga higante sa atong kinabuhi igsoon, mga giants in our lives. Yes, wala ko kay bawag unsay cross ninyo, unsay giants ninyo nga giatubang karon batiman ini igsoon. Ang story ni David, ako man tong gi-post ganina ang video nga akong gi-repost ba no. Sa story ni David, bata ra kay siya ultimo, pero tungod kay na siya mas dako nga Ginoo nga na siyang kasing-kasing nga mas dako pa sa higante, nakadaog siya. So kamo sa daigson, unsa man inyong cross nga gipas-an karon? Unsa man inyong giants, grabe man ni kadako. Pero timan unsa man na kabugat kadako sa imong cross, dili na makatupong sa kadako sa imong Ginoo nga naa sa imong dughan karon. Amen. Pag-focus lang ni Lord. Ayaw pag-focus sa cross, but focus on the i-focus ang imong mga mata, i-concentrate kanunay imong mga mata sa Dios, okay? Ayaw pag-focus sa cross kung dili adto focus sa Dios. Amen. Naagi na kay mao ni timan dako man kayo, bugat man kayo imong cross, pero dili na makatupong sa kadako sa imong Ginoo nga naa sa imong kasing-kasing. Palangga ka sa Ginoo. Again, before I end this message, ang Ginoo perpekto ug dili siya motugot og bugat nga cross nga imong gipas-an karon kung dili nimo makaya. Kana kay gitugot niya kay balo siya nga makaya na nimo. Amen. Igsoon sang hangad lang sa taas na di atong panabang sa Ginoo. O kung siya nga atong panabang sa mga unos, sigurado tang makalabang ug maangkon natong kinabuhing walay katapusan. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this morning about about crosses and about denying ourselves, Lord God. Lord, among na hibawan karong kabuntagon nga dili day lalim ang langit adtuan. Dili lalim ang langit, Ginoo, nga among matagamtaman. Ang kinabuhing walay katapusan. Muagi gid mi og mga cross. Muagi mi Ginoo, kinahanglan sa mi magdumili sa among kaugalingon. Kinahanglan dili na mo tumanan among gusto nga unodnon nga kagustuhan. Lawas nung kalipay, dili na mo pauyunan. We must deny ourselves. So Lord God, I pray right now to all of the viewers, tabangi mi Ginoo nga kamaumi mo dumili sa mong kaugalingon kay labi na usahay Ginoo. Kanang naanda na namo nga batasan, naanda namo nga kinaiya nga lisod kayo kuhaon namo, but Lord tabangi mi nga starting today, this time, kamao na mi mo deny sa among kaugalingon. Kamao na mi Ginoo mo supak kung unsay gusto sa among unod. Kung unsay sugo sa among kalibutanong, lawas nung kalipay or last of the flesh, last of the eye, kung unsay sugo sa among unod Ginoo, dili na namo. Sa among flesh, dili na namo sundon. Tabangi mi nga makakaton mi unsaon pagdumili sa among kaugalingon aron kamaog, aron makalahutay mi sa pagpas-an sa among cross. And speaking of cross, Lord God, I know and I believe, Lord God, each one of us, mga viewers karon Ginoo nga nagtan-aw, lahi-lahi mi og cross. Lahi-lahi mi og gipas-an. Maybe ang uban karon ang ilang cross, ilang pamilya. Maybe ilang cross, ilang bana, ilang asawa. Ilang mama o papa kay sigilag away, or iyang papa kay gibiyaan ang iyang mama. Broken family, or ang iyang cross is iyang utang nga dako kaayo. Iyang cross ang iyang pag-eskwela kay wala siya, uncertain because wala siya kay baog napabay mo support niya sa iyang tuition fee. But Lord God, lahi-lahi man mi og cross Ginoo, we believe, we know dili ka motugot og cross nga dili na mo madaog. And of course kay imo man ang gitugot, nag-andam kadaan og kusog nga imong gi-provide namo aron makalahutay mi ug makadaog mi sa mga cross nga mong gipas-an karon. I pray right now to all of the viewers, Lord, nga nagpas-an og let's say mga bugat-bugat yung kay nga cross. There are so many nights nga maghilak siya kay sakit kayo, grabing pag-antos. Lord, i-comfort sila. Lord, tabangi Ginoo, tagaig dugang kusog spiritually nga makalahutay gud sila.
nga makaahon gyud sila Ginoo sa taliwala sa mga dagkong balod ug unos, ug among maangkon ang reward, ang ganti nga mao ang langit. Lord, kung wala ka, wala kami mahimo. Kung wala imong tabang, dili kami makalabang, pero kung naa imong panabang, sigurado nga kami makalabang ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Again, Lord, without you we are nothing. But with you, Lord God, even the impossible, kaya na mo himuon Ginoo. So Lord, again, kung naa may mga viewers karon nga bugat ra kaayo ang ilang cross, maybe ang ilang cross, ilang balatian nga nag-maintain sila og tamba, Lord God, tabangi sila. Lord, I pray for healing in Jesus' mighty name. Hallelujah. Lord, again, perpekto ka nga Dios. Ug wala kay itugot nga cross nga dili namo madaog, nga dili namo makaya. Kay wala kay plano nga makadaot namo. But ang imong plano makaayo kanunay. So Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kaning mensahe nga among nadunggan karon, mao ni hinungdan nga makalahutay gid mi. Mao ni hinungdan Ginoo nga malipayon mi nga magpas-an sa among cross bisan bugat kayo, knowing nga sa unahan nay naghuwat nga ganti. Nay naghuwat nga reward ug ang ganti mao ang kinabuhing walay katapusan. Mao ang langit nga lunlon kalipay ug wala nay luha. So Lord, I pray kung naa may mga viewers karon nga nagkadagma-dagma tungod sa kabugat sa ilang cross, Lord, agaka sila. Lord, i-comfort. Lord, ayuha ang mga samad sa ilang dughan. In Jesus' name. Thank you, Lord, sa imong paghigugma. Salamat nga palangga kami nga imong mga anak, Ginoo. Og among gi-claim imong saad nga dili mi nimo pasagdan, dili mi nimo biyaan. Hallelujah. And we know that you are aware of our situation right now. So Lord, I pray nga mulihok ka. Mulihok ka sa dapit kung diin gikinahanglan ka karon sa imong mga anak, Ginoo. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat, Holy Spirit. Thank you for your message, Lord God. Thank you for your presence. And this time, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman, Ginoo. Padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, paghatag og pabor, paghatag og grasya, kaluoy, panalangin, labaw sa tanan, mayong panglawas kanunay, hilabi na nga layo sila sa ilang mga hinigugma. Kung na may mga OFW karon nga naay balatian, ayuha Ginoo in Jesus name. Nagingon kasi mong pulong ng imong mga kamot dili mubo para dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord God, mamuhat kanila Ginoo. I declare comfort sa Lord God sa tanan nga mga gimingaw sa ilang hinigugma Ginoo. Ug sa tanang mga OFW karon Ginoo nga nag-struggle about temptation Ginoo. Mga magtiayon Ginoo nga layo sa ilang paris nga karon nag-antos og mga tentasyon Lord God. Lig-una Ginoo in Jesus name. I pray, Lord God, nga imong i-provide ang spiritual strength for them to overcome sa mga lain-laing tentasyon, Ginoo. Dili sila magpadaog, kung dili sila mudaog yun sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. And Lord God, I pray nga dili gid sila makalimot nimo. Despite of their, kung if ever imo silang paangaton, Ginoo, ma-promote sila, in Jesus' name, I declare it, I pray for promotion and I pray, Lord God, nga kung ma-promote man gani sila or unsa ang ilang posisyon taas, dili jud kanila malimtan, knowing that you are the source of the blessings nga naa nila karon. You are the blesser. Ug walay ila, imo lamang silang gipilan. Tabangi sila Ginoo nga dili sila malipat sa kwarta nga magsigilag tigom unya makalimtan ang ilang relasyon nimo. But Lord, let it be in Jesus name. Despite of their busy schedule, unsa man sila ka busy, muhatag sila higayon nga magampo. Muhatag sila higayon nga mamalandong sa imong pulong. Like this, Lord God, mamalandong sa imong pulong. Muhatag sila higayon nga magdaig nimo Ginoo. Naagid sila personal devotion nimo Ginoo. Ilang amumahon, ilang klaruhon ug ilang atimanon ilang relasyon nimo, because at the end of the day, sa adlaw sa paghukom, dili ang ilang kwarta may matubang sa hukmanan kung dili ang ilang relasyon sa Ginoo. So Lord, salamat kayo. Again, keep them safe as always in your arms in Jesus name. Ug labaw sa tanan ilang pamilya nga nasa Pilipinas Ginoo, proteksyonisad ug hatagi kanunay ug kauhaw kadasig nga mga lagad nimo sa tinud-anay. So Lord God, thank you. Thank you for the victory, and this time among pabuton ang mga milagro gikan kanimo, among pabuton ang mga kahibulungang butang gikan kanimo. Salamat kayo. Pabuton namo ni Lord uban sa dakong pagtuo. So amo kining gipasalamatan daan, amo kining gipangayo o giampo sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga mao'y among bugtong manluluwas, among Master, in Jesus name. Amen and amen. Woo! Praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo, sa iyang presensya.
So nahuman na gid atong live igsoon. So ako nating putlo na tong live, and I want to remind everyone nga pwede gyapon mo mag-mention sa inyong friends and loved ones in the comment section. Nga pwede sad gihapon mo mag-type og at followers at highlights and at everyone. And gusto na ko i-encourage ang tanan nga inyong i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless pud sila. Dili lang kay kamuray ma-bless pirmi. Brother Kenneth Oelisa Basilio watching from Malaysia. Brad Jason, awahi ka Brad. Review lang Brad. God bless. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Salamat sa mensahe pastor nga imong gipaambit sa matag usa ka Kristohanong kinabuhi. Himaya sa Ginoo igsoon. So this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang ang naisa, walay relihiyon na isa. Wala ko na isa. Kaning page dili na maisa, okay? It's all about Jesus Christ. Thank you God, thank you Lord God. Salamat Pastor James, himaya sa Ginoo. God bless Sister Mary from Australia. Brother Ronil Ortega, amin, nakaabot pa ko sa prayer. Replay na pod ko. Hey, thank you. God bless, Brad. God bless, Brad. Salamat. Salamat din sa imong pag-subscribe, Brad. Here I am again, Brad. Na late ko gamay kay busy. Nahuman na dyan ko, Brad. Okay, so man na itong message. So pwede ra ka mo replay, Brad. God bless. Long live ta kanunay. Namo sa akong prayer, no? Mga Brad na ko liya kapatiran. Namo sa akong prayer. Sister Eve Lagutin Arcaya, salamat Pastor James sa pulong. Ikaw ang answer prayer nako kung unsaon pag-deny sa fleshly desire. God bless you always. Himaya sa Ginoo igsoon, himaya sa Ginoo. Para imo gining mensahe ba. Salamat Pastor sa imong kinabuhi, himaya sa Ginoo. Ako na bugat nga gipas-an kong cross Pastor, mga anak bugat kayo. Apil diha sa prayer igsoon kisay nga na ni. Beatrice Palier, automatic ta diha magapag-ampo. Beatrice Palier. Watching from Dipolog City, Sister Christy Guminta Sumagop. Okay. So again, that's all for this morning, and see you again later. Pero ingon sila sa ubang lugar sa Bohol naka-burnout na, naka-blackout na niya. Sa Mua daw karong around 1 PM. Salamat sa Ginoo kay naka-live ta. So basta musiga unya bakante ko mag-live ta igsoon. Amen. So that's all for this morning, and I pray and I declare it in Jesus name. Nga kamong tanan igsoon naa mo kanunay sa proteksyon sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong mga kamot karong adlaw panalanginan sa Ginoo. Iyang kalinaw, iyang kalipay mag-uban kanato ang lamdag sa Espiritu Santo. Amen. In Jesus name. So that's all for this morning, Sister Brother Roberto Diana. Salamat kayo sa pastor sa imong mga pulong. Pastor, nakahilak jud ko sa imong pulong. Tungod na igsoon sa presensya sa Ginoo. Actually, di man ko hilig og mga bulatik, no? Lisod pahilako ng tao. Pero kung naa ang dihog sa Ginoo, na ang presence ni Lord, nindot kayo. Amen? So again, I want to give all the glory back to the King of Kings and Lord of Lords. Unya ato na ning putlon karon nya sa mga na-late, murag na yung mga na-late pwede rin ninyo i-review igsoon. Unya, so ako na ning putlon, but still you can always mention your friends and loved ones kay dili man ni ma-delete, kay ako man ning giset og never delete. Okay? So naagya po ni. So again, salamat mga igsoon sa inyong panahon. Keep safe everyone. Ang akong ikabilin kanunay lang tang ampo unya ubanan sa pag-amping. Okay? See you next time. God bless. God bless.